usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Principal Office 7, makakasuling palayong isuway at tanganong katinawan pinaagid ni Maong Tulumanon. PRO7 Action Files. Adon kaninyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. Miguel, may hapon kinatong tanan. Kumusta? Welcome sa atong tulumanon ang PRO7 Action Files. Kini gihapon inyong ubos nga alaga Dennis Regner Tabar. Moy makiguban kaninyo hangtod ta sa alas 3 karong hapuna. Nya sama sa gihapon mga igala nga ato ang partner nining hapuna. Muraga nagrally magkauban ka nagmarcha baka apil sa Mamrayos, no? Si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagari Rayos, muraga busy kayo. Halid di man daron, murag asa karon akong amiga, no? Murag nagsurisuroy ron o nagtrabaho gihapon. Nyawa po si Corporal or Boy Maksoy. Opo na ko makitirong hapuna. Pero kasabot na po kay holiday man niya. Kita, wamon gita'y holiday. So, mo na nga padayo na nga to ang programa o niya. Pero bisan pa niya na malipay ta kay ang atong amigo usab nga hippie sa usa sa mga lungsod diri sa 5th District. No? 5th District ni siya. Pero dito ni sa gikan sa usa ka lungsod po sakop gyapon 5th district ug ako masayo, no? Nya karong hapon na ato ning makita atong amigo sab wala in kundili si Major Eric Kabuslay Hingoyon. Sir, maying hapon. Sir, maying hapon ug sa tanan natong mga suking tig tanaw ug tig paminaw ni atong programa. Dili pa ko malimot na sipya ta mainom ko. Hipi siya sa Liloan Police Station, di ba sir? Yes. Ang Liloan, nasa man ni mao ni siya ay nagsugod ang 5th District, di ba? Ah, yes, sir. Oh, siya ang sugod. Liloan, Postila, Danao, Carmen, Katmon. Sugod. Apil pang sugod sa 5th District. Apil pa. Okay, no, o diyan ang katong isla sa Kamotis. O, dako-dako sa ng 5th District. Oy. O, niya, kumusta man ang... So, na Carmen ni siya. No? Carmen niya. Karon, naabot na sa Liloan. So, kumusta man ang lungsod sa Liloan, sir? Sir, so far, ang situation na to doon sa Liloan is generally peaceful. Of course, ako lang ni sir i-grab ang opportunity nga pasalamat sa kanunay nga support na gihatag sa Liloan LGU headed by our mayor, Mayor Aljo Fernando Frasco, kuyo ganyang mga SB officials niya, and of course, ito ang Deputy Speaker, Congressman Duke Frasco, Secretary Cristina Garcia Frasco, always yun na sir ang ilahang support sa ito ang kapulisan sa Liloan. By the way, pila mo di ka barangay ang lungsod sa Liloan? Sir, karon ang Liloan na ay 14 ka barangay. 14 ka barangay. Niya asa man ni ang 14 ka barangay? Unsa man ni siya nga moron bukid ni or naas ubos? Naas itay bukid siya around mga 7 or mga 8 ka barangay sa ito makonsider na mga mountainous barangays. Ah, so mas dagan ang bukid? Yes sir, dagan-dagan. Sa out of 14, di ba no? So mas dagan-dagan niya. Ang sa ubos na, napoy kostala ni? Naas it sir, kostala. Kining Kotkot, Ubay, Poblasyon, Katarman, Kalero, naas siya. So ito na sa dekaning ani mga lugar niya. Dugat pila ng mga kabuwan diha nga nahimong hipi or tuig? Actually, sir, mag-first anniversary ko karong May 3, karong Biyernes po hon, mag 1 year. Karong Biyernes? Yes. Ah, so dugay-dugay sa day, ha? Pero karong mga panahon na, kabantay ko ba ang mga hipi? Dili na kayo maabtan o tag 2 years? Sa una, tag 2 years mag ito sa una, 2 years, ano, tuig kapin. Karong sa'yo, dili na kayo nakabot o tuig ba? Mag-rebomb na yun, karong pasudlo na sa itong uban ba? No, tungod sa positioning sa siguro na sir, no, niya aron sad nga makasuway sa dang uban, una nga di na gyud gayon ya daghan na kayo mga official ba nga natanggong, no, nga kinalag posisyon aron makasuway na sad. So mo na nga
pagtuig na lang, mabito last week ang atong bisita si Sir Ariola, ningon siya nga o pila ka adlaw o pila ka buwan na sa siguro na nasa ilang ribam kay Brag at taw-taw na mabot siya, tumuna makasabot na sa Taniana. Unya, ang kining lungsod sa Liloan, kanita ng mga kapitan o mga area dali, na adto na gininimutan ng barangay? Yes sir, na-visit na nato na siya mo na si Sir Unya, makita na ko unsay kining mga best practices sa Liloan kay most likely ang most yun na mo nagipang bisita ni mga mountainous barangay yun. So, kining imo ang police station, karaan pa man no? Dili sir, naanay. Standard naman eh? Yes, standard ni siya sir, na-establish ni siya way back 2019. Actually sir, ang Liloan is naami tulo ka buo substation. So inana sir ka supportive ang LGU sa Liloan. Naami ongoing karon duha ka buo sa Barangay Yati ug Barangay Santa Cruz na substation. Standard na siya sir, tulo gyapon ka floor na siya. Inya kadto sa amin ni kanang ganing pero kada yung karaan nga kanang yung bag-ong city hall or munisipyo wa pa na mahuman gyud no. Sige pang trabaho ana. Yes sir, ongoing pa na sir ang umaabot na city hall. Okay. In the future sir, hapit naman na may mong city ang lungsod sa Liloan. Bitaw kay na kay bawta nga mo ni gipaning kamuta ni Duke Prasco wa ko ma sayop no nga mahimo na ni siya nga usa ka syudad. No, so nindot kay nastanan nga mahimo ni ing usa ka syudad dinood tungod kay kung mahimo na ning syudad at least musaka imong imong era no imong terminal review allotment so mo ni nga nindot na ni siya mo kuan man jud ini mo mahimo na ning syudad so kung malabyan ang konsolasyon ani maunan so gikan sa konsolasyon syudad igumag syudad ang Compostela lungsod tabok sa Danau syudad asad no so ginani niya ang sitwasyon diha napita so kumusta man ang peace and order? Actually sir, manageable naman ang peace and order na to sa lungsod sa Liloan. Kung may numdum mo at itong last month na atay incident diha, heinous crime, sukad-sukad sir, for pila ka months, diha lang naitabo nga heinous crime. Katong na ay LGBT member nga ipatay dito sa poblasyon. So in less than 24 hours, na-solve na mo ito, sir, kay dili may kampanting sukad mong good for pila ka months, medyo peaceful yun ang Liloan, yun na inaitabo ni Nana, naigipatay. So, amo agit nung ipaning kamutan, dihat, nag-conduct may ugat pursuit operation mo ito, nadakpan dahil yun ang suspect in less than 24 hours. So, ito pagkasulti, ang kining Liloan, bisan tuod, ugusan ni siya ka malambuon nga lungsod, no kay padon na ganini uga syudad pero manageable ra ang inyo hang peace and order din napita. Yes sir, actually manageable ra like any other municipalities and cities na agyan ng problema like kining theft or na mga kawat inanin ana. So amo ang ginabuhat karon is continuous lang gyud ang amo ang patrolling, police visibility. So nindot man sa good sir amo ang partnership with the community. So mo na kung naay dahil sila yung mga problema na yung mga insidente, mo report na yun sila sa mga kapulisan. So, kinisad noon ang Liloan, usas ako nakita niya nga problema, kining traffic. Ikabot ni mo diyan, piso na, igayin ni mo labang na dili sa may konsolasyon, labi na dili ka sa highway mo manukad, niya, makalabay lang kagamay, ikabot ito ng pizza, may island ninyo diha, no? Dapit sa merkado na dapit sa proper ba? Na kasi natin tagamay kahuot din napita, no? Kaya diha sir, actually sa may parola, kaya napit sa may simbahan. So, karon sir, is naan man i-develop na bypass road na diha likod dapit muagi. So, isa na siya sa bypass sa, road? Yes sir. Asa man siya muagi? Sa Luyo na? Oh, diha rin na siya sir, sa may likod. Dito na sa may likod sa simbahan ang niyagianan. So, ongoing pa na ang construction diha. Pero, mao na siyang isa sa alternative na gibuhat sa LGU Liloan na mas convenient para sa katawhan. Mo ba? Yes. Maayoy noon kay mo na yung problema diyan na pita imbis muhunon ta kay palitag masi. Masi ba ni nga na? Masi. Masi. Kada kag masi diha. Wala kay masi dala no. Sunod pa dagang yung masi sunod kay lami kay nang masi da. Dino bitaw muhunon ta diha na ba kay na may mga baligya diha mo para man na diha ang mga kwa manilag masi.
ita kahunong kay ba ikob sa tamhunong na nagbantay, na nagtrapik-trapik, no? Mo na nga ya, ikabos mo sunahan na si Gaisano, di ba? Katuso na si Gaisano makatrapik, pero iniglapas si noon ng mga dapita diha. Tunhay naman ni noon sab ang pagpadagan. So kumusta man ato ang mga itmo cause crimes na napita? Okay naman sir mo, to kung gi-mention kaniya ang heinous crimes dito or kaniyatong it focus crime medyo ubos kung itandi sa mga miaging katuigan. That is because ang patrolling nato, police visibility, which is maulsad ang mando sa ato ang bago nga chief PNP o sa among regional director o sa among provincial director. So amo lang gid na siya gisunod ang ilahang mga guidance, mga policy nila para mas maayo mo good sir na ma-prevent nato kaysa i-solve ang crime. Much better gid na ang prevention kaysa solution. Oh. So kumusta man ang sa ang natahinyos crime diha, no? Unsa man ang mga itpokus crimes pa diha nga sagad nga kanang kawat, di ba? Na gina. Kanang rabiri sir na ano sa mga gina. Ang isa man sa good sa challenge na mo dun sa mga nga ongoing amo ang mga police community relations sa mga activities is para maauhag din na mo ang katauhan nga mo report sa amo kay usually mo good sir ang mga tao karon labi na karon nga nanata sa panahon nga ang social media diha na gyud ang mga tao magpagawa sa ilahang kasinatian. So mo na tinagisa na ginoon sa daghan na kayong media sa social media. Daghan na kayong mga reporter, daghan sweet no? No, daghan kayong sweet sa maguna pas pulis. Usahay mo pa mag-advise pas pulis usay buhaton. Asa man yung mga tawhana sa una? Karon naman ni nagabhana naman itong sa social media noon. Exactly sir. So mo na sin amo ang gibuhat karon is amo ag yun na pahugtan mag yun na magmahayo ang relationship na mo sa public para mo report yun sila sir kay maglisod may o solve sa isa ka crime nga naitabo kung mismo wala gi-report sa station. Station, oo. Nya ang kaniya to ang kuan, kaya to ang traffic vehicular accident. Kumusta man, naagya po na or taas ato ang kuan diya? Actually, vehicular. Sir, actually sir, mo na ang isa sa medyo problema yun sa lungsod kani mga traffic related incident sir. A few weeks ago na atoy na ligsan diha nga 11 years old kuyog ang iyang amahan. So mautong i-interview sad ko previously sa uban ng mga media outlet. So mo na nagsige gyud ko sir pahimang no sa katawhan nga mahimo defensive driving lang gyud always. Wa mo gud ta kay balos sir. Na kusog padagan? Oh, kusog. Ang katong naitabo atong incident sir is ang truck na blind spot niya, wala siya kabantay pag swerve niya sa outer lane. Igo siya. Oh, nakadasmag siya og kanang motor. Dasi ko sa vehicular din kanundom ko katong marag babae lalaki man siguro to nga ang ilang kontra katong ilang kasugat nga taxi nga kanang taxi nga itom. Ah, yes sir. Oh, nga namatay in taon to ang lalaki ba toy namatay or oh. So naa po na diha kanang kusog magud managan good. Oh, tinuod na sir. Labi nag makadlawon, sugayo ang dagan og kanang mamingaw na ang kasada. Nga naman magsalig sa sila siguro. Ana siguro sir, kumpiyansa or ang uban magud sir ng mga traffic related incidents na mo. Later on mo find out na mo uban nakainom, makatulog sa ilang gimaneho. Mo ni kuyaw. Makatulog ka. So kanang sa inyo ha diyang dapita, kanang sa may sentro diha, kanang kung giingon nimo nga dapit sa Tubangas munisipyo, Laos na sa ilang merkado-merkado o sa Gaisano, wa tay mga police pod nga gibutang diha. Mga ato ra nang gitugyan sa mga traffic enforcers. Naaman tay mga police diha sir, usually diha mo ginaamo ang isa na sa ruta namo sa among police facility o patrolling namo, regular patrolling. Pero ang muman gyud diha is ang kining ato ang mga member sa Litcom, Liloan Traffic Commission. Sige. So, kining imuhang mga support no gikan sa city gap o sa gikan sa Liloan, ingon man kaganina nga supportive kayo ang inyuhang mayor, inyong kongresista, unsa man panalitan nga support nga gihatag nimo? Sir, tanan sir logistical and then kani sir ako i-mention ni unya ang mga best practices namo sa Liloan Police Station is tanan ni sir is gikan ni funded tanan support to justice gikan sa gikan si LGU. LGU? Yes sir. Kanan yung Bayron ng Tubig, kumusta man?
Okay naman siya so far. Di ba, pero tubig, kurinti, ang LGU mo ba yan? LGU. Oh, minus kay kagastos imong imo iidesan. Kaya di gamay raman sab na. Oh, kanya ka nang imuhang kuan, imuhang grudo. Kumusta man? Sa LGU gyapon na siyang kuan. Support gika. LGU gyapon, grudo. Yes. So, anli yung grudo diha? Mahulog ko ginana siya. Unlimited ang ilang krudo. As long as sa mga patrol cars lang yun siya. Gamitong yung patrol car. Nindo to sa nabang mag-service din, no? Pick up, di ba naman may pick up diyan? Alami pick up diyan ron, sir. And then, naasad may isang umaabot sa nga pick up san? Na i-purchase o ihatag sa LGU. Sa LGU, Japan? Yes, sir. Very good. No, nindo na. Supportive kasi nan. Pero pila magay vehicle sa PNP yun yung ihatag yun? O Sara? Nga na-function ka ron? Ang gikan, ang sa PNP yun, sir, nga issue, nami duha ka buka Hilux, and then nami isa ka pick-up gikan sa LGU. So, balitulo ang mga dagan ka ron. And then, napay isang nga umaabot nga i-donate sa LGU. Ah, so, tulo upat na? Tulo na upat. Angay rasa na kay inana ron nga sistema nga padoon na mo pagkasyudad doon niya. Naghamusan ang tao din. No, pila may population dito na ng Liloan? Ang Liloan, sir, is around karon mga 157,000. Dako pa siya sa kanang karkar? Or sa Talisay, mga maura? Mas dako, sir, ang Talisay. So, dako gamay ang Talisay. Oh, so, naghandaghan sa demo diha o population. Ang buting population diya, gatos? Oo, oh, mga inana siya, around 100 plus. So, muna ang lungsod sa Liloan. No? Niya, ang kanang imuhang giingon nga support sa LGU, at least di ka maproblema kay supportive magay nimo ang LGU sad. Kay wa po ka support sa LGU na maglabad yung o nimo anang kalakyan kanang mga motor, nami mga motor. Nami motor ato sir gi donate pero murag under repair pa sa pagkakaron. Kay ang ubang manggood mas na sila yung mga motor kuno kay gukod ba kanang suot ba o dali mas dali man kuno ang motorsiklo mo na ubang mo request yung motorsiklo sa LGU. O, ang ubang ganyan, gamit na lang ilang personal ng mga motor. Sige, so, ang ato ang kuha, ang ato ang pagbisita sa mga barangay, ikaw mangunay or? Kaning among activity, sir, is amo aning, like, atong last week, April, 2 weeks ago, di ay, April 20, so, nisa kami dito sa barangay Lataban. So, nag-conduct ba dito o kining lecture. So, next week, sir, inigpit siya Gis, lain na sad na mo ang suruyo na sad, another mountain, barangay na sad ang mong bisitahon. Okay. Sa atong pagbalik, mga higala, atong isgutan ang kanang mga accomplishments sa atong kapulisan. Regarde yan ang mga illegal gambling, kanang illegal nga, kanang ganing drugs, no? Kanang importante na, naroon pa sila na drug cleared nga to, no? Kanang pagpanakop ang mga wanted persons, mo na yung mga importante, ang mga naiwarant, ato na isutas atong pagbalik mga igala og sa ilang mga best practices kay ningon si Sir Nguyon. Daghan kami mga best practices nga to ya usas ako na bantayan na ba ni Sir Nguyon kanang iyang mga sana kanang ganing mobile library ang buto na padayon baka na niya des Liloan o dito ra nakutob unya sa lungsod sa Carmen. Ato na isutas atong pagbalik mga igala, please stand by. R07 Action Files. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit ug koy sakit akong tuhod, iglakawan ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sumpil na, Andrea! Ay, pag-inarte! Nagdita ka! Puno sa pangutana. Bata, pag-ani ka kayo? Nagpuyap-uyap na ka? Kinsa man ako, masagitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung sabuti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay mong mga babae. Kasuko! Ano ba? Apan bisan mangit-git pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga lama, hanap na. Dear Tatay, tunog na unod na. Nganong walaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Isus. Hangtod sa layan atong panaguban, kagang salamat siya. Tunog na unod na. Para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pati sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sine Cebu. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sumpil na, Andrea! Ay, pag-inarte! Nagdita ka! Puno sa pangutana. Bata, pag-ani ka kayo? Nagpuyap-uyap na ka? Kinsa man ako, masagitin ako din ay karoon ang kinsa! Kung sabuti mo'y pasabot, Daddy! Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay mong mga babae. Kasuko! Ano ba? Apan bisan mangit-git pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga lama, hanap na. Dear Tatay, tunog na unod na. Nganong walaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Isus. Hangtod sa layan natong panaguban, kagang salamat siya. Tunog na unod na. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience.
for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet, bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. Cine Cebu, Cine Cebu, for your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Cine Cebu, Cine Cebu, offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fine. So great and affordable for you to enjoy. PRO7 Action Files. Action Files. Sana lang nato ni. Sa taas biniya hanggon. Sige, balik din sa to programa may gala unya atong i-acknowledge po ang pag-abot sa toang amigo usab nga hippie sa kwan. Ipi sa Mabulo Police Station, may gala, Station 4. Itong amigo, sab nga si Major Kaakoy, sab. No, niya pan sa dili pa. At sa padayuno ni Sir Hinguyon, kaya doon na ni siya mga, kanang itawag nilang mga best practices dito sa iyahang lugar nga iyaning ipahibaw, sab nato. So, sir, saan mo mga best practices, sir? So, mo ni sir, gani ha, itong na-mention ni mo. So, ipadayon na gihapon ako. Kung sa itong mga nasugdan sa Carmen, labintong mobile library, nalagya po na. Nalagya po na Liloan. So, nag-launching me, sir, itong June 27, last year, kauban na mo ang mayor, si Mayor Aljo Frasco. So, sa pagkakaroon is nagkakandak na may around mga 13 or 14 ka mobile library, Bible on Wheels. So, mo ang main target ani is katugya po ang mga kabukiran. So, ang objective is to bring closer ang community o ang sa pulis, labi na ning mga kabatanunan. So mao magini among target aning sa mobile library namo kaning mga batanon hasta ilang mga ginikanan. So sa may ang mo na imong kisa may ni provide gyapon mga libro na gyapon katong kang gyapon. Kani sir, actually kani mga libro nga mo ang gigamit kana makita ninyo. So ang patrol car nato is gi modify nato, butang ta diha kini bookshelf. So kaning mga libro is naay mga uban gipang donate ani gikan sa LGU, and then daghan sad og mga nag-donate sa tuwa ng mga citizens. Niyo sa mga basa-basa og Japan, duo lang mga bata nya makpili sila makabasa-basa ngadto or makalamoy i basahon imo basa sa stories libro ana. Yes sir, naay Bible sharing, gospel reading. So kauban namo na sir ang kasimbayanan sa Liloan, headed by Pastor Ed Buot. So mo na siya ang among spiritual advisor. So siya na ang among kauban sa among mga activities, labi na ni sa mobile library and Bible on Wheels. Pagkanindot ani no, sige, arita sa to ang mga gawas aning imuhang mga library o sa pamaylain nimo kani sir. Pagka October 4 kani nga to ang kapihan sa pulis ug katawhan. So support gyapon ni Sir Gay, kan gyapon ni sa LGU Liloan. So makita ninyo pag-launching na mo ani. Ang purpose ani is same lagud gyapon ni Sir sa Carmen katong lasin mi kapihan dito. So mo ni si buhaton nga murtambayan sa katawhan in case na ang uban mokuha og mga police report, police clearance. So libre na diha ato ang kape og tubig. So ato ang kape og tubig diha gikan na sa gyapon na sa ato ang LGU ilang support. Sibili ko linko sila diha, nya makakape sila baka tubig ni mga tubig. Standby sila diha. So dapat ra this police station sad, tapad ra sa police station. Oh, kadindot ya ning ilahan ko ano, bro, sige tinuod og indot kayo ko anda. Ya, yeah, sa pita diha kay bugno sa kanang pita diha. So hangin-hangin gyud na diha, sir. Ya, yeah, sa so, pamalamoy mga seminar so, sa may inyong gibuhat pa diha. Ang ko an sir is nami monthly awarding. So tagaan i-award sa namo atong syempre atong mga deserving na mga police personnel nato. Mga awarding ta diha og mga barangay tanods amo sa nang gi recognize ang ilang mga efforts.
And then itong pagpasko, sir, last year, nag-asset tayo kining livelihood program para sa ito ang mga piniriso. So, nakahalin-halin sa sila around mga 15 to 20,000. So, ang ilahang mga halin na ni Tanan is agto na paingon sa ilahang pamilya. Kami nahatag og puhunan, makita ninyo diha kanon sa itong monitor, kami naghatag na og puhunan, pero sila ang halin, Tanan, is ilahan na, sir. Isa na sa among way nga pakita sa ilang tinangga sila sa kapulisan sa Liloan, dili piniriso or kriminal among tanaw nila. Among tanaw nila is susama na nato ng mga tao nga nakasala, nga magbasol sa ilang mga gipangbuhat, and then among asa ning tabang sa ilang makahatag. Yeah, daghan mog halin. Daghan sila galin. Mga inana, sir, around 10-15 to 20,000 ilang halin na pagpasko. Pagka maayo na anoy. Pagka mangkanindot na ana nga dunay ni pinans ko diay. Yan sa pamaylayan ni mong kuan. Kani sa sir, pag birthday, ay birthday atong mga pulis, so gilang mga anak. So, tagaan na itong kining cake. Ma-feel nila nga isa good me as a whole, as a family. Ang Liloan Police Station. And then, kani sir, every month sad ni, kani mga J.O. na mo in UP, tagaan na mo na sila 10 kilos nga bugas. Nga every naman. Month. Pag-amot-amot mi sir mga pulis sa Liloan, mo na mo pakita set sa ilahang kuan mo gud sir, medyo bubintaha mo gud gamay ang PNP, medyo ni increase naman gamay ang sweldo kumpara ni mga GO and UP. So mo na isa sa way na mo nga mapakita sa ilahang nga pinangga na mo sila, hatag mi og bugas sa ilahang. A reference ang nagtud yung mga UP no? Kesa PNP gud. Mga GO. And then last sir sa among best practice is karon kaning lecture na to sir against BAUSI, kaning mga victim sa child abuse law o kaning anti-rape law o responsible parenthood. So muna siya pag April 20 dito sa Barangay Lataban. Naamugoy nga slight lang noon nga increase sa mga BAUSI na mga cases sa Liloan. So muna in partnership with kaning LGU Liloan sa kami sa bukid, kaya diha amugod sir usually daghan og mga unreported na mga cases, labi na mga rape, mga sexual abuse, sexual assault. So, conduct me og lecture sa ilaha, nag-invite me og kining mga lecturers na mo, na ay psychologist, na ay mga attorney nga nag-conduct og lecture, para mas ma-empower na mo, ma-equip na mo og basic knowledge ang mga ginikanan og mga kabatanunan dito sa kabukiran, sa Liloan. Sige. And then, ganihan, na-mention mo, sa drug clearing na mo, last year, August, naka-drug clear tag duha ka buk barangay, kaning Barangay Mulaw, o Barangay San Roque. Drug clear na to na siya. Karon umaabot, siguro third quarter, ang target na mo, ani, is ma-drug clear na mo, duha sa additional barangay, Santa Cruz, o kining Kabadyangan. So, at least, doon na kayo sa illegal drugs, namin mga operation, sab? Sa illegal drugs na to, sir, so good itong karong tuiga, January 1, up to present, 28 kabuok ato nadakpan na mga illegal drugs. And then, illegal gambling na to, sir, medyo taas-taas ni, 86. Tungod din siya kay mga tigbakay gini, kasagaran na mga nadakpan na mo diha. And then, wanted person na to, sir, natay nadakpan, 17 kabuok. And then, sa loose firearm na to, natay 7 kabuok na operation nga nakandak. So, 2 kabuok atong nadakpan na ni. Sige. So arita sa tuang nakaabot yun nga bisita, no? Ang tuang bisitang usa, kibaw mo ko nga busy kini siya kay kibaw sa taning iyang area po sa Mabulo Police Station. O niya, nadi ano na ko man nadi rally dito din nga namang rally diri sa kulon. Abilyan naman mao busy kayo mga orasa. Pero ang ato ang bisita, may gala ang hippie sa Mabulo Police Station 4, wala yung kundili si Major Romeo Kaakoy. Sir, may hapon. May hapon, sir. O may hapon sa ato ang mga tig sumusunod ng imong programa, sir. May hapon. O ganyan man yan akong kauban sa niya, Snappy kay ng hippie Liloan Police Station, Major Eric ngayon. May hapon sa brother. Ang problema ni ako sa isang gingnan nga,
palik lang kasunod si Manakay. Aron taas na ganang uras bang istoryahan ba? Hindi man sa check, mahadlok po siya kay... Tingnan niya kung maka-explain sa siya sa ninoon na ninoon. Oh, kay... Ano na dugam sa dikatood eh? Ah, so naigamay nga kulang sa police station, no? So na itong gi... Ko, ano, sa atiman, no? Ito ni Habol yun ta kay doon ay importante sa kanya itong programa. Ah, kana. Kumusta man ang Mabolo or Station 4? Ah, kaluoy sa Ginoo ang Mabolo police station na malinaw, no, bisan pa man og saka busy nato sa kadaghang mga insidente, pero na hatagan ra gyud nagpagtagad sa ato ang kapulisan. Kunya sa pagkakaron kaluoy sa Ginoo malipayon ko nga sa mga pila ka adlaw way dagkong insidente nga nahitabo. Pila ba ni ka barangay ang kuan under sa Station 4? Ang Station 4 ang diri sa Ubos na tay siyam ka barangay, unya na asad tay unom ka barangay sa Bukiran, pero na naman tay PCP dito nga moy na kuan, so total ni siya 15 barangays with a total of more or less 200,000 population. So inana gyud na ka dako ang Mabolo police station. Oh, inana na siya ka dako nga police station din sa Mabolo. Kay ang next-door si Ringuyon ganina, iya mga 140, no? Niya lungsod sa Liloan. Lungsod sa Liloan. Imo station lang ganina, abot na mga 200 kapin. Oh, kanang 200 na Sir Dins, kuan ra na siya, ang registered na. Wa na ilabot ang mga kadaadlaw nga nisuroy sa atong mga malls. Kanang musuroy sa SM, Ayala, uban pang mga namuyo diya sa atong mga hotels, mga pension houses, o mga nagtrabaho ni ato ang mga business parks. Wa na ilabot. Ang 200,000 ang narehistro lang na. Ang kanang mga wala marehistro, pwede pag yun ang daghana. Pero nakailan ni mo, kay gikan magkasa Mandawi, gikan na kas mga dagko sa mga lugar. So, wa na kay kabadya. Parang po na si Ringuyon doon nga. O ga, imo sa ngunan naon, gikan sa Scarmen, Aliluan, inana, naghana man siyang naagian sa mga station. So, wala na kayo'y kulba ba? So, kumusta man ang ito ang kuhan? Diyan sa mga itong nabisihan karon, wala ba yung mga dagong krimen? Aloy, sa Ginoo, wala dagong krimen. Atong mga miaging usagin na ito sa problema diya. Katong diha sa Barangay Karita, katong atong sige pamusil, no? Katong kasirte na Roy Roy, nga hapitan ng shooting sa Mabolo. Iyaha. No? So, anong suto siya siya pamusil, sir? Wa kay kung usay kung nay iyaha ang kakuan sa illegal nga drugas o niya og di pud mo bayad iyaha mo pusilon og naapod silay manguan pud sa dito mang ngayo kana iya mga silingan iya pong silon sa dili mo hatag di mo hatag iya sang pusilon so ina na sa interior oh kato sa ini oh kato sa da interior so problema na kay nagmuto naghimo nako og ganang team nga magfocus lang gid niya. So sa tabang sa ato ang katawhan diya sa Chinese cemetery, nadakpan yun nato niya. Idlas kay ito siya. So, samdan na lagi siya? Dugay. Naunay siya? O anto, kanang nilayat siya. Pag, kanang pag ginukdan na yun, dito mo na siya sa ibabaw. Anam na sila naman muyo, anang ibabaw, anang... Mga pantiyon? Oo, oh, pantiyon dito siya. Kuan, dito sila namuyo. Nilayat siya. Mutong na piang yan til, nasamad siya. Mutong naglisod siya dagan. Niya. Mutong nadakpan sa tabang po sa mga ubang residente sa buong lugar. So, ini pagkasikop ni Roy Roy, makaingon ta nga nawagtangan kag dakong problema o at the same time mga tao di makapahuway na sad. Hindi na magpangwahlok. Actually, pagkadakpig ni Roy Roy dito sa lugar, murag nagpistang mga tao. Oh, nalipay gyud sila kay mao gyud murag sagbot sa ilang lugar. Grabe gyud tong dala niya nga problema. So, ubay-ubay sa atong mga shooting incidents ang nasulbad, no? Nasulbad tungod atong iyang pagka sikop kay kanimong gud siya, murang gud ni siya ang matao, mamusil ya uman mulakaw tago mupalik na sa pila ka adlaw inana ba nya di siya ma monitor mo abot ang kadlawon mo sayo lakaw ana anto nadugay gi siya atang nya napoy ni tabang sa mga jud so nakuha gid nato nadugay so na dakpan nato si certain Roy Roy, no? Si Roy Molion. Dito sa Liloan, si Ringuyon, baka ni sa mga klase ng mga tao or naalam mo yung mga ordinaryo nga ito, mga wanted persons? At... Naasad, sir. So, ang last na shooting incident sa Liloan is, I think, mga August or September pa, sir. Then, identify na mo to ang kinsay suspect. Na file na to. Nalutsan na gito, actually, guaran. So, sige na may monitor o gasa na siya karun. Pero sa inyong kampanya sa wanted person, doon na ragyan mo yung nanakpan? Oo, na, nagit siya. Doon na. Bato ganiya akong gipakita. Okay. Part man sa inyohang ka ng mga sakliyo, di ba? Sir Kakoy, na, na ay
mga kanang sa drugas. Pero kini sa drugas, umusta naman dahi ang ato ang problema sa drugas dili sa Station 4? So, sama sa naandan, no, naagi hapon yun da ang ato ang problema sa illegal nga drugas. Pero sa kaluoy sa Ginoo, karong doon na nami na drug clerk niya doon ka barangay. No? Usa ang barangay? Usa ang kasambagan, usa ang buo tao. Mm. O niya, karong umabot, hukuli ang barangay Busay o nailaing barangay dito sa Bukiran ato sa ang gipaningkamutan nga madrug clerk. So karon ha mao man gihapon no ang problema sa illegal nga drugas na amo gihapon. So ang akong gibuhat ani Sir Dens gi-strengthen nato ang katong gitawag nato pulis sa barangay. Ang kada barangay diri sud sa Mabulo police station sa diri lang sa kaning Siam ka barangay sa Ubos no until Busay na nagitay usa ka pulis nga gi-assign nato dito 24 oras sa ilang barangay nga moy mo focus kauban sa atong mga tanod magrubing magabii para ang atong tanod di pud ang taon delikado kay wa sila kauban niya nay pusil so at least na ang ato ang kapulisan so mo na ato ang gi pangusgan unya naapod tay mga grupo sa atong mga force multipliers nga nitabang sa nato para ning ato ang peace and order. Usa sa ko ang nabantayan diri sa siyudad Sugbo kining kuan kining mga sugal ba no na gina nga matigbakay di gina mawa gyud labi na simuhang area diha. Kumusta man sige atong dakop no ubay-ubay atong nadakpan anang mga tigbakay ang ato lang basta na ay magtigbakay ang style mo kog karon sa tigbakay buhi unya dagan dayon ana balhi na pugos laing lugar buhi na po dagan agay may nadawat nga report nga ang tao wala na gyud diha sa atubangan manod rag balay unya magbutang ang manok dito ang manok oh basta ang manok tanawon lang nila ngantun mahuman ang kuan so natay nang andakpan gyapon anak nang maabtan jud nato so kuno anas balay ra nang sila gili ba gi pailan og kaso kay mangita pug jud sila pagi so pero sige ang atong dako kay istrikto kay ang polisiya sa ato ang city director sa Cebu City Police Office ana mahitungod anang mga illegal nga mga tigbakay mo na nga sige ang ato ang dinakpan na yan, Sir Dens. Sa liloan, sir, hingo yun. Kumusta man? Ang ato ang kanang tigbakay na apabag yapon? Mga na, sir, makita ninyo ganiha. Uchintay no, yung bigaw kamong nadakpan na na. Sugod na itong Enero. Kaya, ang lungsod magod karon sir, is wala pa may EO or wala pa may ordinansa regarding anang i-authorize ang tigbakay. Tigbakay. So, wala man sir, may kakpit na rin ang... Uwa sa mo'y buwangan dito di ay? Wala. Last Compostela, no? Compostela na. Last year na asan? Oh, kamurewa. Oh, wala. Amo nang gobi ordinansa about ana sa jo umtedo mo area sa buwangan pero kasi na kasi no. Si mong area sa no. Ang naa na to diri katong nasa Bukiran. Di katong di kada ding desk on di idea. Kanang dapit sa may Tihiro. Tihiro. Adi man na sakop sa Station 4 sir. Sakop man na siya sa Station 3. Ah, Station 3 na siya. Sa ako sa Station 4 sa diri sa Ubos wala itay legal nga kuan cockpit arena. Katurang naa dito sa Maypongol, no katong naadapit sa Malubog na ato dito ha. Pero diri sa Ubos wala tay authorized nga cockpit arena. Wa tay mga gikatakdang bisita kay kebaro pa ta basta mga bisita ikaw busy kay kasanana nang kanaa nimo mga hotel, naa nimo mga dagko kayo nga mga convention ba? Yes sir. Oh, so sa karon panahon na sir wala pero matong miagi katong na ni visit diri ang igsuon sa ato ang presidente mo tong diri mga activities sa IEC diri sa country club sa city sports dito. So busy gyud ta kay kani atong lugar ug nagay bisita mabisi gyud kay naa man diri ang dagko nga mga hotels. Correct. Ari man mo check in ang mga kuan bisita. So medyo busy gyud unya ang ako lang tungod sa cooperative sense atong mga tao diri sa akong area ang katong mga dagkong incident nga nahitabo sa in the past sir nang asulbad ra gyud nato. Asulbad ay kay tubito si Range 999. Oh. Kumusta naman to si Range 999? Si Range 999 to ana siya sa napailan gyud to natong kaso nga murder sir no. So dili to tinuod tong mga nanggawa sa social media nga nakagawas na. Range. Oh. Raan pa to. Oh, dili to tinuod na si Range napailan og kasong murder. No, niya wala piyansa to? Walay piyansa, unya ato na siyang na commit dito sa city jail. Oh, tuwa na siya dito samtang nagpaabot siya siyang kaso. Sige. So, arta ni Sir Ngoyo no, nga isgot mi kaganina og ang support sa LGU. Karon nga kupito na ka sa support unya daghan na kag mga proyekto pa nga mga best practices nimo.
unsa pa may lain ni mo mga plano pa yun. Kaya di mo yung kamuhot na yung mga idea yun. Di, so far, ang mga lang plano karon sir, is katulang, i-maintain na lang ang mga nasugdan ng mga best practices o kining drug clearing. Drug clearing yun, no? Mga lang ang isagid sa target karon in partnership with PDEA and DILG. Mga lang ang plano sa pagkakaroon. Mm-hmm. Unya, sir, kaakoy, kumusta man ang imuhang mga uban pa nimo nga mga kampanya diha like sa kanang kuan sa kana ganing murder na mga mangunguot na man daghan nimo ha diha kay yala oh na pa yung SM ato sir no usa sa ato mga best practice diha sa ato ang police station ato gyud ning gi-organize ang ato ang mga security managers no sa different nga sektor ang mga grupo sa mga bars kinaasan ni sa ato ang mga managers nila security managers nga atong gi-organize para di nato mahitabo katong nahitabo sa dere sa Agua no nga naina sa gunso na nagpita bitaw no oh naina hitabo kanay na pusilan so atong gi-organize ang mga hotels atong mga security managers na organize na pud nato para kung naay mga insidente sa usa ka hotel mahimo pud nato nga prevention sa other nga mga hotels ang atong mga malls mga security tungod aning mga shoplifters nga manood og mga mangunguot so ang atong gikuan is cooperation yun between sa mga security managers nga kinahanglan ma-organize nato mapaabot ang ilang concern sa police station para mabuhatan pud nato og mga action so inanang atong naputay organizer atong mga best practice kanang gitawag natong kumpak ng mga force multipliers ni siya community against community and police against criminality and terrorism so bisag asa ko ma-assign doon na gini siya nga mga best practice para pagtabang po sa atong kapulisan sa crime prevention. Kimaom gini problema kung highly urbanized police station ka, ang kanig yung mga crime prevention strategy ni mo. Unya, ang ato ang mga patrol cars, dapat visible yun dayon. Unya, ang importante ang ato ang police station sa client-friendly. No? Client-friendly. Kung naay mga kliyente, dapat matog yung mga asisan matabangan ug ma-satisfy pud nato ang ilang mga concerns. Nagisgot naman jud kag kato imong giingon nga imong gi-organize. Nya organize na nimo sa may mga kuwara na nila, sa buhato nila, sa may trabaho ani nila. Ang ato lang sir ang purpose nato ana nga once ma-organize pag naigamay incident atong naman tay mga Bible group ma-post lang dito para mahimo siyang awareness the other place like sa Osaka hotel na nitabo diri. So dapat mo pahibaw dai nang ato ang security managers para ang police station maka-address dayon ani nga mao nga concern din para sa uban nga mga establishments ma-aware pud sila nga naay the same in ani nga problema labi na nang kanang magkuyog sa mga foreigner mo check in sa hotel unya dayto ang purpose ato ang mga kaigsuunan ra pud is ila ra pud ang timaw sa mga inana nga strategy din diri sa mga subdivision sir ato ginanggi organize ang mga kuan para ato na hitabo sa usa ka pribadong subdivision diri sa Banilad katong Korean National nga ila ra pud gibiktima ang ilahang kauban nga kababayan nila nga mga kumusta naman to na file na po natong kaso robbery with homicide no sa magito sila dai sa trabaho nila din nga rera gito sila kay manulis. Actually, katong usa ato diri, ilado to, negosyante to diri sa una, unya, na lulong sa sugal, na bankrupt. So, na-involve siya atong grupo sa mga Koreans. Kaya wala naman siya. So, katong usa ang biktima, nindot yung negosyo mo, ito ilang gibiktima. So, mo nang among giingon nga, dapat ang mga subdivisions, kailagin sila, kinsa ng mga nag-abang, nag-rent sa ilang mga balay, kaya labi na ng mga exclusive, dili kay basta-basta ma-sudlan na to dito, kay istrikto kayo. So dapat na lang sa record sa usa ka tao nga ni rentaan ang ilahang maong mga balay para ma-identify nato no kanya makaibaw sa taon sa ilang mga activities diha sud sa ilahang sa mga gipangabangan. Api na ba mayo na ra ba si Ringo yon unya kay babi ko ng mga lungsod-lungsod no musio din ang mga pista-pista sa mga barangay-barangay mao ginaisagad kayo akong naobserbaran dito sa imong lungsod wa kay schedule ng tong pista sa Liloan karon sir by sa kana pitse 30 mao gina siyang pista sa lungsod and then mag-celebrate sad mi og kining Roskilios festival karon pitse 25 so sa pagkakaroon wa pa pikibaw kitse amo ang mga guest anang adlaw so last year ang among bisita diha is no less than our president si BBM ug si VP Sara ug uban ang mga kabinet secretary
Yes, sir. Nagdungan mo gutog open set sa Pier 88, kani bagong Pier 88. Oh. So, unsa may inyong preparasyon na nadaan nga na nakay mga plano ana? Karon sir, Friday, mag-initial meeting ni so amo asang fokusan ang sa peace and order sa na sector. Well, dili pa na mo apilo ng mga organizers kay dili pa man sa good final kung asa ang venue, ang ruta sa parade, wala pa. So amo lang gi-assume, mga sa to ang venue last year, mao ra sa Japan na mo gi-assume nga mo sa venue karon tuiga. Kay di na malikayan nga mo mga bigate na inyong mga bisita diya, considering nga inyong kongresista, mo deputy speaker. Kanya, ang iyong hapagyod nga, ang iyong hapag yung asawa ni Deputy Speaker Doug Prasco, Tourism Secretary. O, di sa mot na, ma-expect yung ka ng daghan yung kayong tao, mga bugat yung mga bisita ng mga panahon na o niya. No? Kaya na, magduol, pas BBA mo si Sarah. O, mo na itanawun nun sad. Kanya, asir ka ako eh, ang sama sa'y magawa sa aniron, o sa pamimuhang mga gipang lihok ron. Osa sa ato ang advisory group sir no nag-initial ni sila nag-initiate sila o kaning first advisory group no fun run so this coming fun run sa imong area ra ning advisory group oh sa koan sa area sa station 4 July 7 but we coordinate with the higher headquarters kung paaproban ba kay ang sa mga taga advisory mangod ni kaning mutabang sa atong police station para sad ma umakita na to sir kung ang atong police station na improve na gid na ato na gid nang gi paningkamutan niya ma-improve para sa ang kaning mga karaan para anang sa inidges nga karaan na kayo bag-o na karon nga ato na lang na. Ato na igi yes, sir ilisan na no, dili na na siya mao kanang nakita diha kay dapat sad at least ang atong police station presentable po sa publiko. Presentable, oo. Ano, tigo lang mo kiloan da. Oo, knowing nga, kaning ato ang station for sir, direct na yun nga mo anha ani every day o dagan kayo sa mag traffic no sa dia kay oh kay oh why parking ana niya apiki kay ang lugar so dagan man kayo ang mo anha every day lain-lain nga concern so dapat ang ato ang police station na presentable pod ang curfew sige pa nimo pa implement ang curfew yes ato ang gitasking ang jud ana ang kaning ato ang police sa barangay no kauban ng ato ang mga tanod nga badlongon yun ng mga bata nga magsigig libut suroy magabi eh. So badlongon dalon sa kuan barangay promao lagi na ini kabot sa barangay turnover sa ginikanan balik sa ginikanan pagkaugmang adlaw to na pod balik na pod sa karsada so ang ako lang gi pasabot sa ako ang mga pulis sa barangay sa akong kapulisan o sa mga tanod na di lang kita mapulaan na ni magsige lang kita sige lang kita oh sige lang kita na hantod nga sila mapulaan oh hantod nga sila mapulaan eh kagabi mao na sad curfew adto na pod turnover na pod sa ginikanan asula ni tiga mabulo pulis ingit atag lang area ba oh kana oh kana asa man ni kutog ilang area ba oh dito sa muka oh sa muka kan ginag sa mapulaan na pod sila oh ato sa school lord kita na area na nimo kan na area sa station 4 oh why kapoy ni ngamo ano ba oh my god pwede lang kita mapulaan magpadayon lang kita ni atong trabaho. Oh. Sa Liloan, sir, sige pa mong implement o gakuan ka na gani, namo mo'y curfew nga to? Same gyapon, sir, ang sentiments kay sir kaakoy nga. Nanagyapon, sir, na madakpan, turnovers barangay, guman turnovers barangay, balik sa sige ka na. Balik, hantod. Hantod nga, mo na, kung gusto sa doon tamay tabo, hantod, mapula na sila. Sila, mapula na. Hindi mo sa piniduklo, no? Ay, ako, ni mong mga bataa mo, nangyay kayong mga ora nga. Iba mo kapo si dakdako mo balik na maghapon mo. Mato siya sir na magikandak ka lecture nga apil ng responsible parenthood. Kung na magandak mig lecture na para at iski, bawa na mga ginikanan nung unsa ilas ang possible na liabilities sa ilang mga anak. Kung mapasagad sila, yes. Sila ang mga anak. Bitaw. Sige, so nag-abot yun si Sir Kako. Yung, wag kita kaya bawa yun nga, alas, kahit nag-untop na tag alas 3 pa. Wala, din na niya siya ka-explain ito. Nag-abot man yun. Pero ato talaga higayon, ano? Atong unahon siguro sa ato ang unang niabot niya bisita, si Major Hingoyon, atong siya pangayoag mensahe para sa ato ang mga nagtanaw karon ilabi na diya sa lungsod sa Liloan. So, Sir Dens, thank you kaayo sa pag-invite na kanako sa kining inyong programa and also ako lang ning i-grab ang opportunity. Once again, magpa-thank you. Salamat sa LGU Liloan, headed by Mayor Aljo Fernando Frasco, Congressman Duke Frasco, og Secretary Cristina Garcia Frasco, og mga SB officials sa Liloan. Thank you kayo, sirs and ma'am, sa inyong kanunay nga suporta
sa kapulisan sa Liloan. And also, ako alang sad na yung i-shout out ang ako ang kugihan nga deputy, si Police Lieutenant Jeremy Balad, sa tanan akong mga kapulisan, mga men and women sa Liloan Police Station. So, muna nga, di lang yun ta makapoy kanisa ito ang mandatong mo serve and protect sa ito ang pinalanggang Liloan. Sir Kakoy, ang mensahe para sa tuwa mga natanaw karon ilabi na sa imong ubo sa imong area of jurisdiction? Sir, una sir, magpasalamat sa kunin mo sir, no? Sa imong pag-imbitar na sad. No, dene, sige lang tagbalik-balik ani nga to ang programa diri sa CCTN. So, imo inyo man yung programa sa PNP. So, pasalamat. Ayaw, suwi, kay tungang. So, pasalamat ko sa imong pag-imbitar ni diri niya. Sa amo pong City Director, pasalamat po ta si Police Colonel Erenio Dalugdog nga pirti ka-active sa gaayo ni nga to ang City Director. Siyang pagsalig po nako isip hipi diha sa Station 4. So ako asang pasalamatan na itong kaubanan sa Police Station 4 kay ang kalampusan karon sa ato mga crime prevention initiatives, ato ang mga daling pag-respond sa mga crime incidents, although nailagko na hitabo sa Mabulo Police Station, pero kaloy sa Ginoo, tanan, dakpan, arrested, no, ang mga kaning subject tungod na sa kaaktibo sa ato ang kapulisan sa Police Station 4. Inabagan po na sa ato ang mga barangay officials ka within sa area sa Station 4. So, ngako lang, ipaabot sa ato ang mga sa katawhan, no, sa mga nagtanaw ni ato ang programa, labi na diha sa area sa Station 4 nga ug do na mangani mo mga bantayan, no, diha sa inyong area nga mga kadudahan nga mga tawo, ipaabot yung kana sa atong police station para mahimuan dayon nato og action og atong ma-validate ug unsa ka tinuod nga mga report. Kay ang atong kapulisan dili magmalampuson sa ato ang kampanya batok sa nagkalain-laing krimen kun wala ang suporta sa atong katawhan. So maunay akong gihangyo daghang king salamat Sir Lens. Inood na, no? Mga sa itong ingon-silingo, yun nga, kinala, magtilabangay yun. Ang labi ng mga barangay officials, ang mga katauhan diya mismo, mo support. With support po sa LGU, labi na, I know, dari Cebu City, nahamad tayo support sa LGU, yun, no? Gasolina, na ang ginas, kyanan, itong kain nindot, di para sa liluan nga, nindot kinis lang sa kyanan. Dito ko kita, ano yung ilang mga pick-up nila, kung yung mga design ba? O, classic design, o, ma-city na raban ni sila, madugay. Sige. So, what tay kong oras Miguel papadayon sa atong tulumanon. Inya salamat kayo siningoyon ha sa imong pag ani nya nang inaot ko magkita patag-usab pero tong sa lain na po siro kang lungsod or syudad gyud siguro kay taon man ni siya mabalin. Kusa asa man ni siya. Oh, nya Sir Kakoy mag-abot-abot ra gihapon ta kay Cebu City maga. Gikas Mandawi. Salamat kayo. Nya alang itong nawahi sa pagtan-aw nining atong programa. Doon na tayo replay sa ito ang programa alas 9 hangtod alas 10 sa gabi. Yaalam po niya itong mga nagtanaw sa itong FB Live. Salamat kayo. Niya, pwede na mo makareview ano, at araw musood lang mo sa PRO 7 nga kuan. Okay, gilive man siya. O makita na mo anak itong magtanaw itong FB Live. Salamat kayo ninyo. Niya, nanginaot ko nga sir, magbalik-balik ta din. Makita niya po sa ito ang sunod ng mga programa o niya sumabot. Ya kini na lang sa nganay sa kong partner no sa kong partner nga wa karon diri si Lieutenant Colonel Maria Aurora Lagari Rayos mamaing hapon nimo diha ingon man sa tuwa usab nga partner ya kuyog ya nga back up usab nga si Boy Maxoy. Kini na lang inyong ubos nga lagad sa kahanginan Dennis Rigner Tabar ako mingon mayong hapon kanatong tanan. Salamat. Sulugoon sa katawhan, paborito sa daghan, kapangayuan og hinabang duulunon sa tanan, mura siyag si Superman.